Nimbang nga oras di manen papagayam. Sa balamanen apakasaritaan, pakidasaran dagiti naduduma apagdang itibiyang. Ngangkam pinalwan. Ay nawaw! Ketita, at tumanan ti sa balamanen napakasaritaan ngangkam pinalwan. Balay ti anay. Ito'y drama tayo. Ay nawaw. Nay dapat ko libro kang inanay mo siya. Ay na nagloko nga dahil sa anay yan. Nay iramraman dapat dahil ko libro nga bas-basa at natungkalaw mabura. Nagloko nga anay yan. Ay na. Nay dapat yan. Kasi nung mabasa ako, na karugulit kayo may naianda. Ay na, mapatay kayo tumutla ang aanay dito. At sagana kayo nga anay lah. Inadakal ko dito libro. Dapat. Ay nawa. Lay, tata, agmurmuriyot kayong sama. Kukuan, kakaman dito yung naraman dito ano na. Dapat ko libro nga bas-basa. Ay na, nakangingin yung dito. Tata, saan mo pagsawaan na kita anay? Apisan ko pagsawaan dito anay. Kita man niya. Nakaraman dito nga libro ko na. Karugro ka. Kasi nakapay makita dito page na na. Ay na. Purot ko pa sa balay dito nga anay. Ay na. Tata, baka kagura dadton. Ay na kagura da. Kita ulok ko pa sa balay dito nga anay. Mabasa mo dito kayo bro. Bay aman tatang. Gumatang ka doon sa balin. Gumatang na ito sa bayan tapos maanay ito manay. Ay mansikon. Ay, awan dito yan. Bakit? Kaya ulok, di ba dito siya anay? Makabuisit ya. Kaya ko, hindi na dao di kakaisong na nga libro. Kanya tupay, awan pagbas-basao ko na itong galaw maubra. Gumatang kan tuti sa balin, anak kay. Magi kahit gumatang siya sa bayan. Baka maanay tumanan. Ay na, baka biro ko man, nagdibalik si anay. Sa dada ulak. Kita amnita si Rukti ko Di katray. Sirok siya yan siya. Abi sama. Yung sa may warwaras. Baka umaduda kat nawanan. Manay tupad si balito yan. Ay na, baka puurok baka. Ay, mabit naman ta sumirok na man. Kaganda kayo nga anay. Kaya ulok na balayaw. Nagtangkan mo dito yan. Nga kayo nga anay yan. Maabuisit kayo. Nakadado nga remote nga anay. Samo, tamangan, ko. Sino nga dito sorry ka? Awan, bakit? Bakit? Saka dito sorry ka? Napaisak na kay. Nagtulak ko siya. Sino nga dito sorry ka? Data ulok man lang dito balik sa anay. Tamangan, samo, tamangan, tamangan ko. Nga kaya. Ang ito May saat, nanay. anay?
Kaya mamati di kita isa sa una. Kwa, ganyan. Kaya, tabusahin ka. Ay, dusaan? Hahaha. Hoy, sana nga pagbagtitan. Okay, sabay magpindita. Awas ka sa saritan. Ay, pakag, ay, rumar man lang kan, makabusit dito Natanasa, madalang na pa. Namapasama ka. Kunyak na ang poram. Ay, saan? Dusaan dak ka na. Kasay. Asinong mangibandakan ng mag-usa ka maglakay. Di kita, kwa, pagsasarita nga atay. Wisit. Andan siya matnakan man lakay. Kaya, ay pangadala di ospital. Ay, awan sakit ka. Di kita anay. Pagsasarita niya. Ay na, dusaan dak ka na. Nya kan ito bato sa daking ka lakay. Ikatanda ka ng tubuok ka. Ay na, magigay ka kalibaw. Baka, Tatang, nagibagbagan ni nanang. Madusa ka kano. ay, wan baraw. Dusaan dak ka na ulit ka anay. Nulala ka na balay da. O kadaman tatang, sa mo pagsupsoan na kita anay ko na. O, anya mabali mo tatang. Ay, kwa baraw. At pakawan naksan. Nasaya ata tatang. Ay, kuyugan nak man baraw ta. Mapantay di sirap ti katsay. Tagpakawan nak. Gagandim kau. Pakawanan dak kagurak nga may gaji maana iti ay kamo di balay. Saray nga raw. Masaya, nagpakawang kamat lang lakay. Ay, sorry padak nga naparswa. Sang kamat na papa. May sa kanila ay ngalay. Hehehe. Ay, amaw, numay siya ka nga anay. Masaya, lusta nga ron. Tan papagayam tinagpatinggaan ti may sumanin na pakasiritan nga ingkam pinalwan. Ay na wow! Insurat kan direksyon ninyo pasing musical scoring Lovimin na kinusinyo. Ay na wow!